Mayong buntag ninyong tanan. Nining unang adlaw sa Adbento, unang Domingo sa Adbento. Ang unang kanta nga akong nadunggan kaganihang kadlawon sama sa kanta kaganiha sa entrance. Niya kanang kantaha, familiar kayo nato. Kay kanunay ng kantahon, labi na sa Digalio. Bastalan, na makaingon ka, Pasko na yun. Niya, atong nindot ang mga gilitok sa maong kanta, sa mga pagbasa, karong Dominguha. Atong mabitbit, diha sa atong pagpamalandong, Ari sa ta sa kining opening prayer, madugangan unta ang kusog sa atong kabubuton, atong ipangayo. Madugangan unta ang kusog sa atong tagsa-tagsa kakabubuton aron makapadayon kita pagbuhat sa matarong, sa maayo, sibu ug makaluwas alang sa atong sige kay mitambag man ang kining pasiuna kaganiya, tingali bayag atong mataligaman naapatas pagpangandam di tamuambak ngadto sa Pasko, Adbento pa kini niya atong tagaan og pagtagad ang grasya sa atong mga pagpangandam. Niya pipila lagi atong ilon karon unang adlaw sa Domingo, mangayo kita dugang kusog sa kabubuton aron magmakanunayon kita sa pagbuhat sa maayo diin aron atong masaulog ang kapaskuhan ba nga mabungahon. Ito sa tambag sa kanta, matud ba marika Ginoo ayog paglangan, nindot kanta, giagda pang Ginoo ay paglangan. Katong parte sa to kining ipakita na to natong kaganiha na bastilan kapila dagyo ko na matandog ang pagdumot ug ang pagmapahitason magdala kanato og dakong dakong ang nindot magud ang tambag ni San Pablo sa second reading. Ako balikon tambag ni San Pablo sa second reading, ingon siya magbinuutan kita atong himuon atong pagpangandam, magbinuutan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag. Sulti niya, dili sa hilabihang paghudyaka. Atong tanawon kay naman tas pagpangandam ni atong ilhon unsa man ang atong kanang gibuhat sa atong pagpangandam, tingalig ang atong gitaganan sa atong pagpangandam, kutubra ang giatiman sa hilab, may gani kay gibutangag hilabihang paghudyaka. Okay raman ang paghudyaka, ay panubra hilabihang paghudyaka. Gisumpayan ra ba o paghubog-hubog paita bal pastilan sa una pa nila ni kining kisingan San Pablo niadto pa mi pasidaan na sila karon sad atong pasidanan unsa man ang imong gibuhat sa pagpangandam sa imong pagsaulog sa Pasko. Karon atong ilhon tingali bayag ang ato lang gitan-aw, giatiman o gipangandaman ang hilabihang
paghudyaka o gikinahanglan sa mga paghudyaka. Nireklamo ra bata karon kay ang mga andamonon sa Pasko mahal. Misaka gyud kuno. Nya atong timanan ay lang na siya kana ra. Apil sana. Apil sana pero ay lang kana kada ra. Sugod ta sa kaugalingon, sugod tag tan-aw sa kaugalingon. Nya atong tan-awon nga tambag ang pagdumot kanabang mga pagbati nga bati nga makaguba sa imong kaayo nya mutukmod nidto nimo ngadto sa kabati ang pagdumot usa to berde nimo gapon kisinganing matas berde nimo gapon berde ni matas kagapon naghatod siya og kining kanang usa to litson bili pastilan litson bili init ra bakisanan pagawas na ko sa kwarto gingnan kong kaning manang kaon ka parir init kayo litson bili gihatod ni matas kay birthday niya basta duta sunod semana pag birthday na sa matas ibalik to ibalik kadlawon pa ni siya lugawan ni bataa pila edad nimo pila edad mo, ayan na. 17 na. Ako ra bangging na ni. Karon na man yung na diri simbahan. Kadlawon pa. Una pa ni siya nabot. Niyanyayin ko nga, saan ka? Magpari ka? Kusukin balibad. Sa dili. Sige, 17 na. Kung gusto ka mangitag, madrihonon, pangita na rin. Na. Tingali, atong tanawon sab, ang atong tagsa-tagsa kagalingon, kung ugaling na anang mga pagbatia, pagbati sa pagtumot, kaligot-got, tingali ka na atong tagaan o pagtagad. Karong Pasko, ha? Niya, isumpay ta, katong, ibuha na, kaugalingon na, isumpay ta katong, gipangayo sa opening prayer. Tagay kong igong, dili, dugang kusog sa kabubuton. Aron, bisan ka na, kanang pagbatia, atong mabuntog, atong malabngan, niya makapadayon ikaw, pagbuhat, sa angay ni mong buhaton, isip, pinanggang anak sa Dios, o igsuon sa usagusa, nga misaulog sa nindot nga gasa, pinaskuhan, nga atong nadawat, atong gidawat, matag sa ulog sa Pasko, ang pagpakatao sa atong Ginoong Hesus, aron pakiguban natong tao, aron sa kanunay, atong madumduman, atong mabatunan, ang dughang kusog sa kabubuton, kay siya naa nagligon nimo natong tanan pagpahinomdom nga ikaw kitang tanan ingon ana kasuod unta managsuon kay kitang tanan iyang pinanggang anak sa Dios. Ha? Dili lang kutob na nato pamalandungan mabitbit sa atong pagampo. Atong tagamtamon ang bunga sa maong pamalandong pinagi sa atong paglihok, ha? Ngadto sa sige pagbuntog anang mga pagbatia, ha? Sige, padayon kita, dapiton ko kamo sa pagpanindog sa mga kausapa, dito kunta ang atong gihuptan nga pagtuo sa Ginoo nga miangkon nimo, miangkon sa matag usa iyang mga pinang